Unsay mahitabo sa adlaw sa Ginoo? Maayong buntag mga higala. Ug kani mao ni ang atong ikalimang pangutana sa atong topic karong adlaw. Adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo. Ug ang ikalimang pangutana mga higala mao kini. Unsay mahitabo sa adlaw sa Ginoo? Unsa di mahitabo sa adlaw sa Ginoo? Ato kaning mabasa ang tubag sa Jeremias 46:10 ug atong balikon sa Jeremias 5:33. Paminawan yung mga higala. Kay kadtong adlaw mao ang adlaw sa Ginoo ni Jehovah sa mga panon. Ang usa ka adlaw sa pagpanimalos aron siya makapanimalos sa iyang mga kabatok ug ang espada mulamoy ug mopatagbaw ug moinom hangtod sa iyang pagkahubog sa iyang dugo. Kay ang Ginoo si Jehovah sa mga panon adunay paghalad sa yuta sa amihanan daplin sa suba sa Euphrates. Ug ang pinatay ni Jehovah ni adtong adlaw molukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagahilakan ni pagkahipuson ni higalubong. Sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta. Ug mao kadto mga higala ang mahitabo sa umaabot sa mahitabo sa adlaw sa Ginoo. Ug mao gito mga higala ang mahitabo sa umaabot sa adlaw sa Ginoo. Ug mao na mga higala kung mga matay ta mura ra tang kinalibang diya sa ibabaw sa yuta, dinhi sa ibabaw sa yuta. Ug di ta hipuson, di ta igalubong, mao na siyang pagbalik. Ug mao tong mahigala og hinaot nga natay nasabtan og magbag-o na ta. Ug mao ni ang ikaunom nga pangutana sulod akong topic. Mao ni anang adlaw makaluwas ba sa katawhan ang salapi kun bulawan? Kanang adlaw makaluwas ba ang imong salapi ug bulawan? Ug makaluwas ba ni anang adlaw ang mga larawan ug mga Diyos-Diyos? Mao na mga higala sa sulod akong topic, paminawan ninyo.